ba siya? Tagay na ito mga. Sugi mo. Tagay mo. Tumangol lagi no. Nagmuhatag ba? Tumangol lagi. Nakoy plano anak. Sige plano mo. Plano mo. Ako'y bala. Katawa lang niya. Tara. Juan yapon siya ibuisit yuda kuni kinabuhiya siya usa ka hostess ako usa ka jobless usa di ko siya kapingan Pare. trabaho nagtabong diskuhan Awoy. wala indang ko Nasi Puyo. uy pare oh Hindi na pre. bagpagro pre Silingaw niyo daw. Katakan tara. ano pre Korta ada. Uy, si start yung pawas. Malaos, may Kuslayo. ikaduha sa Kami stress. kanta lagi. Ug sa, Wa. sa stress. Sulom to niya. Sunod to ako. Tayo niya. Abot mo ka. Ako Yeah, pre. Kanta mo. Kanta rin. Usab ako pre nga. Katakan tara dyan pre. Sila gitu ganyan rin yung kanta rin. Mga nakadungog Siya siya. ang kulog man kanta. Ako tayo sunod lagi ta. Ato niya ni. Nangabot na mo di. Ya. Ani ay. Oh, sama na. Malingaw dito ani. Tikot. Lagi ba pre? Malingaw gini. Kung sa mga Kwarta pa ka? Taro dia. Sure na kulog. Kurta na. Kamu tuo. Sige. Kailangan mo ka ka. Sukot Ay na. lang. Sige rin ko kasugama ka ning. Gamo ko. Gamo ko. Taro na. Gigi, iwan na ako ibugasan. Sukot na yun. Okay mas pare. Be, ato nang Iwan sa akong kalisod ba? Sama na. Good ka. Punta lagi na. Gi. Ani ah. Isdugi ito gamay. Be pre be. Itong. Be, atong karoon. Oh. Nahan di ka kwarta ka. Aw, isa may di ganahan nga. Pero Lagi pasabot. Likor ko. Gigi. Kata ko. Ano kurtos kag buang? Kwarta. 300. Oh. Kani, ikaw na kayo na kapalit kag brief ug bugas eh. Batira. Anak ko, brief ako ibugas. Aka na. Puro na. Di ba pre? Okay no? Sa may atong Why 10 minutos na naninimutan nan? da. Oo. Tayo ko bantay. Kwarta lagi. Ya, deal ka. Deal. Sige. Sige. Da. Sugod ako. Gi. Ang duwa ni Buyo, Hmm. anao ipatong ko ni si mong kamot, Ya. anao na nimo. O kana ready? Yak atras mo. Ya kuman. Pero tap-tapan ka. Tapapan ko. Oo. Pero kamote jud nga di mahug sa yuta. Di kan diri. O ba? Patong ra ko. Ikaw gisi mong Tigaan na nimo. Hmm. Kuan di kag kuan. Ayan na, kwarta pre. Pero ya na. Uba. Uba kanindot ko na. Ya, mo na. Sige pre. Suot ka. Sugot. Sige, sampol. Sige, sama. Pre. okay gini. Pagka nindot. Anak ko daw. Kwarta na ni. Patong. Sakpa kusog. Anak. Oh. Belit. Kuan ko. Oh. Purong nimo. Oh. Tanaw nimo. Oh. Imo na na. Oh. Taro dia. Lagi. Tayo bitaw ka. Kana. Suot ka. Jadi lagi palak na nga mo. Ah, Sadi. sige. Libre. Sige. Eh, nagipanyo dia. Panyo na ba? Panyo. Pwede kayo panyo diyaw. Panyo dia? Iya, isa. Pwede kayo kilo eh. Pwede kayo panyo tingali. Ano ay panyo? Di ka na. Di. Sige. Sige. Pre, kay balas pa pre ha. Kay balas sa purong ha. Hindi magkita ba? Maro ra ning. Maro. Sige pero nga gikuan pre kana di siya kakita. Di pa kana nakay gandi. Ay na kayo, gugta Kaya pre. ito dai di ka. Oh, basi malili niya ka. Kagkaginawa Kita pre. niya. Lagi. Istog to gamay, istog to gamay. Wala. Tubang. Tubang ako. Sampulan di ka, sampul lang ha. Okay. Uy. Okay. Andi gisi kita. Yan kamot. Ya pwede mo barog ako pre. Pwede ako mo barog. Ano lang? Ha? Sampulan di ka. Apa man eh? 1 2 3 pak. Okay. Wow. Ayo. Oh. Mana? Tangan ni kadre. Oh. Ipilit mo na ni kwarta ni mo na dayo. Mo na nang. Taro dia. Dali ra lagi kayo. Final. Benar. Ako like higot ni. Ahaka ni. Imo nga tang Kan, ayun kita din. ka ginawa kalaki. Sige kita ko. Ito. Di Sayang kita kaya lagi mong kay kwarta kay niya. ko. Kita ra ka. May imo na guna niya. 100. Manikas ka na. Wala eh. Kita ka. Kus gagamay mong anak Kusog sa kapitik. ulo. Oh. Sige. Ge? Sabi kamot eh. Ito. Okay. Good ha? Di. 1 2 3. Gi. Cha. Ya. Tangi. Awa.
May yuwa to, pilit ito. Iyan na, pre. Pili Iya ko ni. Duh, War. Tay lagi. Basta bawi o lagi. Partay. Oh. Dutang Ano na nakadaling kwarta? Buba niya. Shot! Okay, next. Sap. Dali aras kwarta wala ni Ben. Oh. Mo Break. grabe. Kwarta rin siya. Aroy. Suban. Ano gyud kita kan? Bantay, gi. Sige, daw, okay. Kasi kasilip. Kamat. Ayuhan mo drag. 100 na to ha. 100 na to. Sige. Walk up 1 seconds. Wala din yun. 1, 2, 3. Sa! Tangi! Okay po na, grabe. Pilit eh. Naam ni. Rugby kung magtang mo. Yung? Kasi tanawa ko mo. Aroy. Singod mo na. Adi na singot mo dagat. Patik ko sa. Usman to, usa. Last. Usman. Ano to? 100 na. Digin maglaro. Good na. Parang audio. Arawan. Siguro kwarta yun, no? Kwarta na nila kayo. Atayan, dito ang trabahuan niya. Maling gyapon. Apply niya ko na. Asa naman ka? Nara, dili. Oh, gaya na. Ra, tumuta. Kwarta dyan ha. Hindi na binuang ba? Hindi na daw. Nanara ba kayo 200 niya? Iti ka 300 na, 300 na. Ang surum na kagmayo pre no. Bantay na. Buwan na niya. Ya. Oh. Ha? Okay. Ano niya? 1, 2, 3. Ay! Bisgas! Bisit! Wah! Tawa naman. Hindi. Gusto mo, mawa. Pagkaling di pagkaling. Daan pa ko.